Guys, may hapon ninyo magbungag di ay kuuguan ari akong tanom kay wala na siya yuta ba uros raman ko uhot sa humay akong pagbabuan o yuta nga itom para gaan kay siya guys alsahon kay puros uhot sa humay aw sa pababuan yuta nga itom para kay tambok ba muna siya gitawag og dark isa to oh nalimot man ko sa ngalan brown dark brown sa to nalimot ko sa ngalan ay tagsahan ka ito makaatiman sa tanong guys malimot na ta sa pangalan bising itas ng trabaho dapa ay ito sa disay gaan kistanan kukan ka ano siya balon sa uban teranggaan na ko ang tali kapagbuan o yuta gitse yuta dragon of fire panirewa na kalimtingan ano niya guys dragon of fire nice good guys yan Black Majesty tigawag dahon atiman nasta ang akong tricolor daot mo siya glawas ako naning kuan yuta ilisa yuta ko nga palitag uhot sa humay ani repair ni ambok kana rep ato bisbisan choco brown din siya guys choco brown dom na daig ko choco brown ito giingon sa akong gipalitan ana choco brown siya guwapa na sa buwan sa tinganan niya sa nganan niya